Hello mga yots! Welcome back to another vlog. At ngayon, nag-decide ko nga mag-mukbang na lang siguro og Indian mangoes. See? Indian mangoes. Kay, nakita mo gana ko niya siya sa Facebook post sa akong friend. Hi, Catherine! Oh my God, guys. Gabi dyan kaigan. As in, super duper. Nakita na ko niya siya, and then, pagkakita na ko siyang post is, naglawagid kay ko, guys. As in, sobra, and then, namaligya po dahil siya o kanang ginamos, which is perfect kaayo. Nga ituslo, ang kaning mangga, nga akong nakhiwa, diri sa iyahang baligya pod nga ginamos. Actually, ang iyahang ginamos is from JP. Ay! This is from JP, special homemade bagoong hot and spicy from Bulato, Pagadian City. In fairness guys, namin siya nga ginamos. And then mo to, nag-order ko sa yaha og 2 ka kilo nga Indian mangoes. And then, kanang, ako na siyang gihiwa. Tarang! Ako na siyang gihiwa guys. And karon ang bagoong is ako anak kong kanang butangan og suka. And then right now, I'm not feeling well kasi naamong ko kanang sipon o kanang ubo. I do not know. Feel ako nag-start siya. Nag-dinner me last atong Saturday with my friends. And then, after is kanang gisipon ako, kanang nag-isod ako og tulon. And then, murag katulak akong tutunlan. And then, up until now, kung nagigit siya guys, kanang murag padulungan nagit ako kalay, nagit siguro ni, oh my God, sorry sa mga naglantawan nga video. And then, karon grabe siya high guys. And then, ganahan jud ko mga yoch o kanang mga aslong nga mga fruits like kani mangga, din ituslo nimo sa asin, suka, asukal or alamang or bagoong asin lami gid kaayo siya guys. And then atong i-try ha. Gusto mo? Lami gid kaayo siya. And then ayaw mo katingala kung na ako diri sa kwarto nagkaon. It's because kung sa kusina guys, dili mo good kaya ang background. So lain kayo tan-awan, and then wala po nindot nga lighting. So diri as a room, mintaha man kayo ang bintana. So at least wala pa man ko yung mga gamit, like itong mga ring light and everything. So diri na lang ko sa kwarto, and then mo to natural lighting. And then girl, there's nothing special about this vlog. Gusto lang dyan ko magkaon o kanang mangga guys. Nga ituslo na ako sa ginamos kaya super duper naglaway gid kaayo ko. Actually, Saan ika ang kahayang sa mangga? Kaya sa ginamos nga. Ano pa kaya ang mangga? Moto, so. Thanks also to my sponsor, Nature Spring sparkling water. Gi-freeze na ako niya siya guys, gaina sa ref. And then, mula niya siya kung imnos niya. Uhaw magdayo. So, actually, first na pa po na ako nakatry ang ani nilang klase sa tubig. So, apple flavor siya guys. So, tilawan na to kung saan namin. Ano siya kali? Very famous na medyo kayo ang mangga. I-try mo guys. Lamig yun siya. May mahay. Dili ka magsakit akong tiyan unya ani sa duty. Gabil ako, daghan-daghan jud kay ko makaon karon nga mangga. No? Nahingi isa ko.
Lami jud kaayo siya, as in, my God. Yun ang ginamos pa jud. Lami. And then, ipailala po din na ako sa inyo ha, ako ang teddy bear, which is, hello! Ang pangalan ani niya is Whiny. Kaning si Whiny. Hello, Whiny! Mama, chup, chup, chup! Actually, kaning siya nga teddy bear, guys. Kano ni siya, kano kani third year high school nga. Gidala-dala na ako ni siya, guys. Abutin ni siya og Iligan, abutin ni siya og Cebu. Kay no, namo yung mga staff nga dili kita katulog kung wala sila, di ba? Kung ang uban is di sila katulog kung wala sila yung musketero sa ilahang tiil. Ako po dili po ko katulog kung wala po'y kuy ka kanang kagakos nga kanang teddy bear ambot lang. Kung napansin niyo nga dire ako mag-bite, because walay busog nga ko ang mga front teeth kay i-brace man gud siya, and then pag ingon ni mo pag feel lang ko kay matangtang ang mga brackets, so to be safe, dili lang ko mo paak sa kilid. And then, sorry kaayo, kay naagid ko'y bugas diri sa ako ang upper lip. Kay, actually, biglonunon maguni ako ang kanang upper lip. So, gamay lang nga sa man, magbugas, gili na siya. And then, the worst pag yun is, katong the last year, nagka-cellulitis ko diri kasi grabe gyud ang pagburot diri sa akong upper lip. And then, may nag-disturb body image yun ko. Wala yun ko ka-duty for 2 days. No, ito nga. Grabe nga na ang nanggawas nila niya. Tala-tala, manggudpod ko. Kaya gitustok, mampod na ko ang bugas. O, kanang syringe nga needle. Sterile man po siya. So, akong gitusok, siguro, nanay entry of bacteria atong nga time. So, moto, na mga opportunistic infections. Char! Opportunistic infections. Moto nga nag-cellulitis na yun siya. And then, if ever na makadungog mo og mga manok-manok nga mga nagtuktuga nira, pag makadungog mo ana, guys, sorry, it's because naabog may mga pet nga mga manok. No, ginalagaan siya. Kibali sa ko ang kuya. Yun ka siya, guys, my God. Heaven good kaayo siya for me. No, adel, tuso ni mo ang kanang mangga sa mga nga jud kaayo, my God. Dili mabangbang ang kalami sa mangga, no? Kung pwede pa lang bitaw nga ano ikuan nimo inig katulog. Lami jud kaayo. Harvard. Nagdalugdug na sa gawas. So, most probably, paulan na naging siya. Pero, right now, wala paghihapon na horot ang mangga. See? Napaghihapon na siya. Tapos ang cortina, ako na lang padapin kay para na ay natural lighting. And then, karon nag-crave na po ko og lami kay mukhaon og ang tambis, makupa, pero santol, pero di na mo na siya timbunga karon. So, magpaabot na lang ko sa next season. And then, my God, lamigid kaayo siya. Hindi po ganang kalami sa mangga. Pero muundang na ko kay basi maglain ako ang tiyan. No, and then, mujuti para bakoon niya. So, basi hindi matik sa kong tiyan ang kastom sa mga. Pero di man yun siya yung aslom. Wala man ka ma-feel nga aslom. And then, nanawag to kong maka-work pick kaina. So, pila ko wala gid siya pulos ka vlog. And then, comment pod mo ko unsay sunod lami kaonon or kana mga favorite bitaw ninyo nga pang kaonon nga mangtuslo ninyo og kinamuso ka. Ako gusto na po kumukaan og saging. No. So, more to guys.
See you in my next vlog. Please like and subscribe sa akong YouTube channel. Bye!